Maayong adlaw my friend. Karong adlaw adtuon nato ang Guangguang Mangrove Forest. Kung gikan ka sa sentro Mati, mga 12 to 15 minutes lang maabot na nimo ang park. Subay lang ka sa highway ug muliko ka diha sa kanto sa Davao Oriental State University. Pag sulod nimo sa area, sugaton dayon ka sa nagdasok ng mga mangrove ug pag abot nimo didto, ma-feel nimo ang hangin ug sea breeze nga gikan sa Puhade Bay. Nagbuhat ang LGU og elevated ramp diri nga mabaklayan sa mga visitors. Maong dili ra pod kaayo delikado kung nagdala ka og bata. Ang mangrove forest kay gidumala sa City LGU sa Mati. Maong limpyo kaayo ang lugar og ang kanindot lang kay walay entrance diri. Mas nindot kung mobisita ka diri og high tide para ma-optimize yun nimo ang view. How many times na nigi-rehabilitate, maong gwapo kaayo ang lugar. Ang mga rampa gikan sa kahoy giilisan og semento para mas lig-on pag yun. Ang kanindot jud diri sa Mati kay gidumala gyud og tarong ang mga mangrove. Kay ang mangrove manggod naga-serve as natural barrier nato sa dagkong balod. Aside ana, nahimo pud ning breeding ground sa mga isda sa ilalom ug mga langgam sa taas. Nahimo pud kini nga filter sa kadagatan kay masangit man diri ang mga basura maong dili na makaadto sa dagat. Daghan pud mga locals nga niasa sa mga isda nga makuha lang sa palibot niini. Dili lang tourist attraction ang gihatag sa Mangrove Park. Nakatabang jud nig dako sa pag-preserve sa ecosystem diri sa Puhade Bay. Ug mapansin po nimo nga palibot niini kay naay mga punong. So ma-prove lang nato nga healthy kayo ang dagat kay hangtod karon operational pa ang maong pond. Og trivia lang my friend, sa Mati City ra makita ang pinaka high quality nga pasayan kay tungod sa salinity o kaparaton sa dagat niini. O kung nagplano ka nga moadto sa Mati, recommended jud kaayo nga bisitahon nimo ang Mangrove Forest.